back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naghinapostang sugilanon, mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's into something else, Hennessy. Ug kung mahitabo man nga tinuod kining niya karon sa kunahuna. Pasaylo lang takos Ginoo. Apan ninihi kayo na. Dili ko natabunan pa ang yang daotang binuhatan. Ha? Naglibog ko, Larry. Unsay gibuhat ni tita? Tawagan ko yung number. The number you have dialed is either unattended or out of Dili ko makontak ang yung numero. Please try your call later. Hennessy, let's go. Asa? Gawas din sa airport. Ha? But why? Kinahanglan maapsan tas mami. Unsa? Pagkalagot. Kung kalus ako nagdali, karon pa sa disakit ang akong tuhod. Kalagot. Taxi. Tora, may taxi ka nagpaingon dito. Akong parahon. Pasakya ko! Excuse me, manaog pa ko. Magkuha pa ko sa akong bag. Pagdali, leche! Punsa? Hoy, tiguang! Hoy! Hoy, batasan ay! Manukmod man! Tiguang naman unta! Hilom! Nagdali ko! Mami! Si Larry. Sige na mitawag na ako. Dili ko bulingi. Madali kong sakay. Larga na! Hoy, hoy, hoy! Ang akong bag! Ay, kuhaan ang bag ni mo! Oh, shit! Tiguang, hoy, batasan! Driver, larga na! Bayaran ta kang dakong kantidad! Oh, ma'am. Mami! Mami! Saan pa ko? Gusto ko kong paghagpas. Babe, Oh, grabe dagan ka mag-apil. nga... Kuan, miapas ko nimo. Sa sunod higayon, ayaw na pagdagan. Tilig kung sa pa'y mahitabo sa mong gisapak. Yes, babe. Si tita. Nagkasakay na siya. Unsa? Pero, I knew it. May dautan siyang plano. ha? Unsa? Leche! Leche! Kanong nahibaw man si Larry kapikawas ko. Kanong naapsan pa magyukod niya. Huwag yun din sila mong unang sakay sa aeroplano. Well. Unsa pa may mahimo ko? Gawas sa pagtahi na sad og laing bakak aron iyang tuhuan. I'm so sorry, Larry. Padili mahimog mo padayon ko sa paglarga. Dili ko hunungan ang anak ni Lilian hangtod kamo apa siya sa dahimutangan sa iyang ginikanan. Uy, shit! Uy! Usa magkadabentot! Sigal mo na yung matas kag tutok na dagat! Hilaboy! Noong sa bataon ka, ay! Hilaboy! Mamgara ba? Usay sigara mo hilak! Niya na ta! Nara kong bangkaw na! Muna ito sakan, puloy sa atong isla. Tana! Om ka lagi, manggarap nung ka. Usigim ka gilak. Ikaw may nasi ko naman. Bailot ang kaim lang, may. Hindi ba ka mailak? Om ka lagi mong gilakan kung mapapakon ka ron. Kinintiguan nga ng sige kapya sa kong bukton. Ngilak na ka. O, di pa ka na ulinuan ang imong ipalang nanay ni mo, ipauli ni mo. May lula ka na, may asawa ka pa. Muna akong gilakang bayolain ko. Dili ko niya lagi. Ikaw manggon. Ikaw iba kong ipalingin niya. Awan uno. Awan nilun. Dili lagi ko niya. Gusto kang maburot ang imong tiyan o itlog. Giahak na yung ko iniron. Hilboy!
Oh, mo na ginaingon. Nga imong pare sa kinabuhi. Doon na kinahanglang pangitaon. Mami, hilak na siya, hilak siya. Ha? Muabot ang ginihustong higayon. Og miabot na ang imong pares. Gitagbong na yung dan. Siya yun ang gilatid kay tasan alang ni mo do. Mao na minaw ka. Mayroon manggarap nung ka. Hinungdan nga bisa unsaon mo pagpamugos lili. Di ka mahimong kamo. Ay, gusto kang paburuton ko usab ang imong simod. Aron di ka na makasaba-saba, diha? Ay, very good. Kiss ko ka, be. Ayaw, pagulpidon. Ayaw, muhaw kang pangasaunon ni mo. Di ko, di mo na, Pap! Ay! Ga! Hoy, ga! Asa man ka? Balik diri, ga! Ga! Kakusog, bidagan sa akong langga. Apa sa? Gukga. Ikaw lang. Si ikaw lang. Ako yung pagkukdan. Ikaw na lang ba? Okay, man. Ikaw na lang ang ako. Huwag na og binuang sigara. Ay, kung gisi. Di ko madana. White chance. May chance pa, oy. Madapa. Basin dag milagruhan patang duha. Wait. Ug makahimo patang usa ka bata. Kalit na kagtungay. Sibag ko ka day. Bala ka niya. Hey! Bintot! Hey! Bintot! Hey! Watak ko! Ayaw ko na niyong biyae, ay! Huwanta ko ninyo! Salamat! Nakalingkawas ko sa tiguang. Bahala na. Barangal ang uray ko! Barangal ko! Basta di ko atong tiguang ato! Kabang! Oh, hala! Singko Pedro! Nagdagan ng pingo din eh! Ingko! Ngong! Dagang sangka! Kutas! Inahak magkaoy! O galong bidagan man ka! Ay di lagi kwento niya! O ikaw ngong dagang sangka! Di masyang kwento niya! Unsa! Unsa man tao na ni? Pagdagan ni mo, ako lang kuno mo iya! Unsa! Wah katawa na matuntupakon ka. Yaw sa man nilon. Bahala na. Di kong balikis na. Mabalik ko si Dan. Mga tang naman. Oo lagi, mga tang lagi. Mga taong kasakyan balik dito. Umi ako. Ako din. Ay, yan ang nasad. Noon sa manuning kalakihay. Di ang kilabindod. Una nagkusudan. Hala! Usahay! Ay, dongatain ko! Mami? Mami, hain ka? Mami? I don't think ka naasya din, Hilary. Mingaw ka ayo. What if milahos siya sa ospital? Iyang gi-confine ang iyang kaugalingon. Tingaliglain agad ka ayo ang iyang pamati. Ug di lang siya buot nga masayod ka. Imposible. May lain siyang plano. Nasahid ko na yan. Then tell me, may wa ba ko masayri, Larry? Sultihi ko. Wa. Mas mayong wa kay masayran, Hennessy. Busa, ayaw na pagpakisahid pa. Dali na. Ihato talaga sa inyo. No, I want to stay here with you. No. Dili mayo nga niya kauban na mo, Hennessy. Mamiligro ka. Ngano? Sultihi ko ngano. Sultihi siya, Larry. Nganong mamiligro ang kinabuhi ni Hennessy dinhi uban nato. Tita. Mami? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!